Brad-on sa man gyud na katinuod, si Kristo ba mingtuman sa balaod ni Moses nga mao ang pagsimba sa adlaw nga igpapahulay nga Sabado? Salamat ani nga pangutana, Brad. Ang adlaw nga igpapahulay, Brad, dili na balaod ni Moses. Take note on that. Ang adlaw nga igpapahulay mao na ang ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo or gitawag nato na og moral law. Okay? Ang moral law gihatag na sa Ginoo kang Moses. Yes, sumala sa Exodus 31:18. O gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Ang napulo ka sugo dili ni kang Moses o bakaha nagimuhimo si Moses og iyahang balaod. Iyahan na sa Dios nga sumala sa atong gibasa, gihatag sa Dios kang Moses. Okay? Kung mutana ka nga nagkinabuhi ba si Jesus anang adlaw igpapahulay? Ang tubag is a big yes. Lucas 4:16. Og siya miabot sa Nazaret, din dito siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sinagoga sa adlaw igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Take note, kinaiya o batasan gyud na ni Hesus kaniadto ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Sunod sa kung giunsa siya pagpadako sa iyang ginikanan nga si Mary og Joseph. Ingon pagana si Hesus nga ang anak sa tao Dios sa adlaw igpapahulay. Kini nagpasabot nga dili ang tao mo'y magbuot kung unsaon pagbantay ni Hesus ang Sabat sama sa paghimantay sa mga Pariseo kaniadto. Iyon bagana siya sa Matthew 12:12. Dili supak sa balaod ang paghimo og maayo sa adlaw igpapahulay. So wala niya gisupak ang Sabat o giguba bakaha, kundili nagtudlo siya kung unsaon pagbantay ang adlaw nga igpapahulay. So kami nga mga Adventist dili parehas sa mga Pariseo og binantayan sa adlaw igpapahulay. Parehas mini Hesus. During Sabbath, mutabang mi og mga masakiton, mutabang sa mga nanginahanglan o bisan mupakaon sa mga gipanggutom. Pero kung walay mga tabanganan, kinasing-kasing kami nga magsimba sa Dios sa adlaw nga igpapahulay nga iyang gigahin alang sa kapahulayan sa iyang mga katawhan. Hinumdumi kapag laom nga ang adlaw igpapahulay mao'y timaan nga ikaw katawhan sa Dios. Sumala sa Ezekiel 20:12. God bless you kapag laom. See you next.